Guys, welcome na sab sa ato ang mga storya o mga sambingay nga daghan kang makutlo sa kinabuhi. So guys, kani ato ang storya karon ato kining gi-relate sa mga ni graduate karon. So kani istorya kini sa usa ka estudyante nga wala makapasok. So makaguol kayong pamalandungon kining mga estudyante nga wala siya makapasok. Guys, para masabtan nimo ang storya o makatunan nimo ang mga lesson niini, tapusa kini nga video o kini nga storya. And after niini, pwede po nimo ning i-share sa mga amigo, amiga nimo, sa imong friends sa Facebook para doon na po sila makutlo nga lesson ni mga storya. Iyan ani ang nahitabo guys. Adunay usa ka pamilya nga doon na say bugtong anak nga lalaki. And kato nga pamilya medyo aduna sila pagka kabus o kawaladon gyud, pero gusto gyud ang tinguha sa ginikanan kay bugtong raman ang ilang anak nga ilag yung mapahuman ang maong anak ug tuod man tungod silang kapobrehon gipa-eskwela gud nila ang maong anak nga bugtong. So sa laktod nga pagkasulti niabot gud siya og college o fourth year college na siya, mo graduate na ang maong anak. Okay, sa wala pa mo graduate ang maong anak, mo ni ang nahitabo. Tungod silang kapobrehon, giprinda sa ginikanan ang ilang yuta aron nga mapahuman gyud niya og eskwela ang iyang anak. Ug tuod man nahurot na tong wa di man sila kalukat sa maong prinda, so syempre narimati ang maong yuta ug napanagiya nas katong iprindahan nila. So wala na sila yuta pero doon na sila usa ka buok karabaw. So katong maong anak kay fourth year naman siya. So nahimo siya nga ni-appeal og fraternity. So wala na siya sulod-sulod sa eskwelahan pero fourth year na siya, fourth year college na siya. So kasi sulod-sulod sa eskwelahan pero muuli siya, mangayo siya og kwarta sa ginikanan niya. Samtang muuli siya mamugos gud siya nga mangayo og kwarta sa ginikanan bisag wala sila. So ang ending pag muuli siya, dunay usa ka adlaw nga miuli siya nga ang iyang taong ginikanan nagkaon na tawag kamuti. So muto ngayo siya og kwarta, ngayo siya 1.5 kay na other sila project, pero ang tinuod wala sila project. So ngayo siya 1.5 unya na ang ginikanan ng likramon taon nga wala pa sila kwarta. So muto na suko ang maong anak na mo-graduate na daw siya apan nganong dili sila makasuporta. So ang gihimo sa ginikanan is nanghulam sa silingan. So nakahulam tuod ang maong ginikanan, gipadala sa anak ang 1.5 pero ang katong 1.5 gigamit ra niya para sa barkada. So katong mga estudyante tungod sa barkada daghang mga gikuyugan niyang mga bagis kaayong mga adik nga mga barkada. Ang katong ilang grupo daghang kontra. O sa panahon ng hapit ng graduation, so niuli na pud siya balik kay mangayo na pud siya para sa thesis daw nila, pero in short wala na siya sulod-sulod sa eskwelahan. So uli na pud siya kay mangayo na pud siya laing nga 1.5 para sa ilang thesis daw. So ni problema na pud ang ginikanan. Una nang hulam to sila. So ang nahitabo kay naamo sila usa ka buok karabaw. So ang gihimo gibaligya nila ang usa ka kalabaw kay para matagbo tong iyang para sa thesis o para sa coming niya nga graduation. So muto balik na po sa eskwelahan ang estudyante, dito ra po niya sa barkada gyapon, so wala na siya sulod-sulod. Unya nakakita og daghang kaaway tong iyang grupo na alahig tong mao nga usa ka batan-on. So dunay schedule na silang graduation. Ug moto nga niuli na siya kay pabal-o na niya ang iyang papa nga mo-graduate siya, pero ang tinuod dili day siya makagraduate. Ang iyahara nga dili ra masakitan ang ginikanan, so gipabalo niya sa pizza sa graduation. Ug pag-uli niya nakita niya guys diha nasakitan ang maong anak. Sa diyang pag-uli niya kay wala naman siya karabaw. Pag-uli niya nakita niya nga ang iyang amahan maoy gagkuyod sa daro ug ang inahan maoy ga ana sa
katong taod ba o Vargas Paradaro. So kay wala naman si Carabao, ang himong Carabao ang katong iyang papa mo'y gaguyod sa taod diha sa ilang basakan o pilapilan ba sa Humayan. So ang mama mo'y gakuan, so nakatulo yang luha kay nakita niya nga ang yang ginikanan mas ginhawang paningkamot niya siya gabinuang raday siya. So wala kabalo ang yang papa. So muto tanaw niya nga ang yang papa mo tay gidaro, ang mama mo'y gagkupot. So wala ni gipakita nga nihilak siya. So giduol niya og muto, "Uy dong, ana ang papa, uy dong, naa man lagi ka." Naaligog pa kay para magpabalo ko sa pizza sa graduation, so mo nang pizza ha. So muto lipay kayo ang ginikanan kay excited gud sila mo graduate ang anak. So kauna ang anak dito sa eskwelahan, musunod ra ang iyang ginikanan. So ready na gito ang ginikanan, kaya namon to sa sublang halin sa Carabao. So tambong sila sa graduation. So during sa graduation, gitawag na ang mga ngalan. So natingala ang ginikanan nga wa man niya nakita ang iyang anak dito. Ug wala may ngalan sa iyang anak nga gitawag. So nasyak ang mao nga ginikanan kay wala dito ang iyang anak. So karon adunay nahitab ang katong iyang anak wala day magpakita sa ginikanan nga naaday siya sa maong graduation, pero kay wa man say sulod-sulod, so gitan-aw niya ang ginikanan unsay reaction. Karon kay katong iyang anak naa mo day mga kontra dito sa eskwelahan. So nakit-an man siya, so muto adto siya sa mga kontra ug buot siyang lubaon. Karon nakakita ang ginikanan ang amahan nga iha man gitong anak gilagas gyud para lubaon. So iyang giadto ug gibalabagan niya kay iha man yung anak, nakita niya nga iha man yung anak. So gibalabagan niya. So karon guys ang naitabo, ang amahan mo'y nalubaan. Para ma-short nato ni mga story, ang ending is namatay ang iyang amahan. Baling kuula sa inahan. Ang tinuod, gituganan niya ang inahan, wala siya makapaso. So giatake pod sa kasing-kasing ang iyang inahan ug namatay. So guys, nila tamo kutob sa itong istorya karon. Usa ka sakit kayong pamalandungon sa usa ka ginikanan. Nga mga ginikanan ning kamot sila para sa mga kaanakan nga makahuman. Pero dunay mga anak nga mga bakakon nga dili sila mo tug-an silang ginikanan nga wala na dahil sila nagtinarong og eskwela. Sakit kay pamalandungon sa kaginikanan nga nag-expect sila o excited sila sa graduation. Unya ang tinuod wala day makapaso ang iyang anak, and naka-worse pa gyud kay naa day kontra ang anak. Unya abot ang lubaon sa kontra ang iyang anak, then gibalabagan sa amahan, ang amahan mo nalubaan ug mao'y namatay. Karon pag sugilon niya nga wa puday sa kapaso tungod anang gibuhat, giatake pus kasing-kasing inahan. So ang nahitabo anang adlaw dungan og kamatay ang ginikanan. So alang sa mga estudyante karon o sa mga estudyante hopefully nga pamalandungan ninyo ning maong istorya nga ang sakripisyo sa iyong ginikanan, grabe gibuhos nila, makapanghulaman, nabakak mo nila para mangayog budget, ihatag yun nila balag magkautang-utang, pero dapat naapod unta tayo utang kabuton nga di po nato binuangan ang atong pagtuon. Dapat magdiskumot po ta sa pagtuon kay matod pas Proverbs 10 verse 1, garbo sa amahan ang anak maalamon, pero maghatag og kaguol sa inahan ang anak nga buang-buang. So sumala sa mong sambingay ang anak nahimo nga brombado na mga kontra, wala nagtirunong sa eskwela. So naghatag og kaguol sa inahan, giatake ang inahan ug namatay ang iyahang amahan ug inahan. So guys, sakit kay pamalandungon sa mga ginikanan ug mo ni mahitabo. And hopefully nga dili ta basta-basta nga mga anak nga maghatag og kaguol sa tong ginikanan. Hopefully nga makatunan nato ni mga storya kung duna kay mga ikadugang panini nga mga lesson ni mga storya, paki-comment lang sa tong comment section, and be sure guys nga naka-subscribe ka sa ato ang channel aron updated ka sa daghan pa nato mga sambingay. Kita-kita na punta sa next video. God bless. Glory to God.